Salamat guys sa pagtanaw sa among video guys. Ayaw salamat. Hi guys, ako na pud ni si at mama. Then karon guys kay magkuanta guys magluto ta og champurado og chicharon. So salamat dai ninyo guys sa mga nisuporta nako og God bless ninyong tanan. Manghinaot ko nga okay ra mo diha. So karon guys kay magluto ko og champurado og kuan kanang champurado og chicharon. So wala pa ka-subscribe guys, subscribe na mo og i-click ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. So let's start. Gustong tanan ko kuhaon ako ang papa dito sa probinsya guys. Then paminon ako kay bawal man. Murag bawal gid siya nga moari diri sa Cebu kay nana siya diferensya na siya kanang sakit. Ay ang sakit kay kanang na stroke siya guys. Then ako to siyang kuhaon kay para ari siya nako kay akong mama wala na dito sa probinsya na diri sa Cebu. Nasa Talamban. So karon siya na lang usa dito. Then gustong ta ko kuhaon siya then basin dili pwede kay nana siya sakit nga gidaladala dayon dili siya pwede. Hoy, nga naman na. Hoy, supi. Mingming. Nga naman mundo ha. Ha? Nga naman mundo ha. Oo. Dili mag-away. Hoy. Hoy, inyo na nagituwad ang lingkuranan ha. Hoy. Nga mag-away man na. Supi? Miming? Dili mag-away ha? Sige, dito mapakanon ron. Sige, Jud. Ako aning lipiwan guys. Kay grabe na dyan kay kaabog. Ipa doon. Grabe na dyan kay kaabog guys. So, may MG. So, ato ning lipiwan. Tanawang abog. Wala ko kabantay nga. Mao na dahil ni abog di eh. So, natigom tag-abog guys. Nagikuha na siya. Taya. Mao na day ni iyahang kuan guys. Mao na day ni iyahang abog. Grabe kay kaabog. Awa. So, karon gato ni yung piuhan. Kaya para para mo kusog ang hangin. Then, maupay pag mata na mo ani guys. Then, ikaw man ni kay magluto na ta. O, pagkaon. Wow! Oh, grabe kay kaabog. MG. Ato sa ning kuanan kay grabe gid kay siya kaabog. Dahil siya madag smile. Kadul tipin. Grabe ko siya kaabog guys. Dito mo ganyan ako bibutang sa langit. Sa langit nila ako gibutang. Oh, abog kayo. Nakita tabi? Wala, sige. So guys, limpyo na siya. Limpyo na siya pero di kaya siya good limpyo. Ito mabuhat sa gawas kay uwan man. So ari lang siya tao para mo kay pagnilang. Supi! I'll be back. Then tara guys, nagpuyo na siya.
Grabe, sakit kayo akong kuwan. Gananon ta ko muuli karon guys. Kaya ako ang kuhaon, ako ang papa. Then, di na lang siguro kay medyo safe, mas safe siya dito. Kay naa siya sa probinsya diri, kay medyo dili siya safe diri, kay naadaghan naa diri tanan. So ang ako na lang guys is guide niya. Mag-guide lang ko niya kung tako na ko siya permi para makaibaw ko unsay result niya dito, kung na okay ba siya or nakakaon ba siya tarong. So maura to guys. Then inikaw man na to guys, kay magluto tag champurado na akong lutuanan guys. Nakapalit akong lutuanan. Nakapalit akong lutuanan guys sa hinaguan sa ako ang partner. Dara akong lutuanan guys. Dara mo na akong lutuanan guys. Bahala gamay basta na lang, diba? Diba? Mga inots kayong lahat. So wala akong pake sa mga ano dyan. Wala akong pake sa mga dirty minded dyan, mga inots, mga bashers. Huwag kayong pumunta sa akin. Yung kailangan ko lang is yung naka-relate sa akin, diba? Luto na among sampurado guys. Dara guys dali ito dun. Aray, luto na among sampurado. Wow! Hopit. Mga onta ninyo guys. Sampurado. Mao niya mo paniod to kanin. Chicharon with suka. Marami suka guys. Paniod to kaninyo guys. Maura na mo paniod to kay uwan. Marog kami. Ayun ko. Basta mo ko. Kusog kayong uwan. Mer na ay bagyo guys. Init ay ali dia. Tipin ay ali dia. Mer na siya bagyo niya. Kuan pag di biyahe pag ako ang partner. Muntag may lang to siya drive. Akong gisagol aning champurado guys kay tabliya nga powder ug katong tabliya nga circle katong sa pangkuan ba pang probinsya. Dili. Nya gicharon na mo kay kuan. Makom ni ma. Mapino ang kuan ni. Ang tabliya. Marami kayong gisarin guys, basta ng uwan. Ano, champurado. Ano ka dito no? Barog lang may kayo, milamisa. Init pa kaya ako ng champurado? Init pa kayo, no? Namin siya, basta init. Oh. King uwan.
Ari lang sa takuto mag-vlog kay uwan pa kayo tis gawas eh. Then ang ako ang kuan, ang mama sa ako ang partner kay nangato sila badyan. Sige. Crispy kay gano. Maurasan niya mong panood to. Diet. Kaya di ta magkagtukuan. Hindi nagluto ko ani guys kaya dito sa gawas. Uwan sa lagi kaayo. Ina di ba? Nalipay ko nga na namin lutuanan guys. Mao ni makadag hilanat kaning muuwan dayon mukalit na sa init-init gamay dayon uwan sad. Paano masabi? Lami kay pagkalot akong sa purado na. Namda di buwad niya wala na ko luto ay kay uwan kayo. So guys kung lutuanan. Paningot na ito. Di man ka pwede yan eh. Stipot lang ka diya. Exchange with me. Huwag ko akong kamot. Simhot. Guys, ape. Gamay ako. Kuan man. Kusuga. Ako
akong cellphone ganun na kay hapit mabasa. Ay, kusog kayo ngon. Ulit na ako, guys. Oh, happy. Kapit na urot ako. Oh. Dali na kinahurot ako, guys. Kapoy akong baro. Balik niyo niya, guys, ha? Salamat dahil sa pagtanaw sa among video, guys. O kayo kalimot sa pag-subscribe, hit ang notification bell para updated kayo sa among mga video. Salamat, guys. Thanks for watching. Bye-bye.